Matay dugaya kay nila. Alas 8 sabot, matay alas 9 naman o. Minus 10 pa po noon. Tuod sa? May pa matoy na inaya ng lunglek. Kay uhaw ko. Bitaw sa? Ato inaya na. Maragapon kita gapalit anaw pag sila kaamot. Kamatay. Sada ni bait. Dat ako na pod matay imo mantanan. Tagagan pa kay sisir. Tay may pe kaning nisi akong imo tanduay sisir. Tanduay giuna akong sisir. A few moments later. Wala pa sila ba eh? Matay wala pa man bay. Bay, samtang wapa sila bay ba? Naku nauna-unaan. Unsa man imong nauna-unaan bay? Kuang, muabot sila atong iprank sila ba nga? Maglalista ko nga atong iprank sila. Maglalista atong iprang siya. Tama. Tama kay dugay kay sila aron makabalusta. Karon bro, patsada imuan yung site imuan yung site. Matay duha naman kakabuk bay. Ay Ben, para man sila kadala magkauban? Walo magkabuok? Anay, kulang sa natong lungnik ini. Walong sa sila kabuko. Pero, ang atong sabot na ayaw. Sige. Ako kang insulton dito sa pagkabot nila. Sugdan na ito ba? Sugdan na ito ba? Sige. Kanay mong mama, gulang na, giuba, nangurutang nawaw. Pagilom niya. Imong papa na preso kay ka-drugs na pagmama sugaron. Buntag na kauli, wala pante. Imong anak, imong igsoon. Daki 20 ariyaw, para ito gatas. Kaya nagkagawa ko dalawang ka. Suma, kung ka mo tingaw, tinoon? Adis ka, napay mata rin mong murang matag suga-suga. Relax, nahubog siya. Tingog niya. Di mo ka mo tingaw, guilty ka? Isang ka. Diba kay positive? Sige kay, krimen ka! Krimen drug road ka! Kapay mata rin mong siyang. Dili lagi ni magdugay karon, magsumbagay lagi ni. Basta, saman! Bigil niya! Sa kaugla ka, abot ka itong ganggangan raon! Isa prank! Ay, ko magsumbagay na o lagi. Tong-tato! Na-prank sila! Mamanglay mo istoryahan, mamanglay mo istoryahan. Naway. De, prank ka na! Ati masuko rin tagay diri. Tagay ta? Mura siya kung tinud-anay lang. Kanay, gapula dyan ang puna o. Ati maay mo kang mga bata o. Mura kung tinuod na nga. O, nay, nangagisi dyan ang puna. Mura kung tinuod lagi. Di na sila na. Tagay-tagay de. Katarungan ang istorya. Tarungan. Tabang yung kulit niya! Ay, sana na o. Ayos ka abang. Adi, tangkan mo na! Tagay, prank ka na! Ayos naman prank ka. Ayos naman prank. Kaya nung naging madala pa yung prank ka. Sada ni bait ka ha. Ay, isa ho. Ikaw katagayan to. What's up mga kamarang? So, karon mag-shoutout may dire sa YouTube. Mira Luna Gardigo. Mark Lister Campus. Raluna, Inay mo. Baby Claire Solpico. Candro Gamba Jr. Ikot ni Lifestyle Ruarin. Ate Meredes Guabuana. Magbanwa. Manoy Lindbergh. Jace Master PH. Kan Mix Vlog. Kurt Cyril. So mga ratatanan guys, so ayaw mo kalimot og subscribe din comment mo sa mga bagong upload na mo video para ma-shoutout mo always sa among mga shoutout sa bagong video. Follow sab mo sa among Facebook page o TikTok account. Yo. Facebook account. So mga ratatanan guys, hashtag mamarang Sager TV, your greatest favorite guys. Peace out.